makapuyag yung eskwela, oy. Pero musulod ko karon, bahalag tag sara. Aron po dili pirmi masuko si kuya, oy. Sige na lang jud kabunalan akong lubot. Abi pa lang, bad girl kay ta. Be, muskwela ng early bird. Hala, welcome back. Sa ako siguro na ba kaning sulod naman ko. Grabe, special jud ay kuaning eskwelahan na no. Kay gi-welcome man jud ko. Hala, ako man din best friend no. Hoy! Best friend! Uy, my friend! Unsa man ni si Erico yoy? Ganiyara ka dira. Dugaya po ni mo, uy. Ganina ra ko nagulad sa imo, ha? Ay, kabalo na baya ka na ako best friend no nga tulog mantika kay ko. Dugay ka mata ba? Kanang ganiyara ka nagulat na ako. Alit na, kay malit na ta. Apir sabi! Apir! Dugaya ni mo, uy. Ganina ra ko diri, ha, ba? Apuradua po ni mo, uy. Nge, wala lagi ko gipansin ni Eric oy. Lahi dito yung kaistorya, dili dito ako. Tara na, kay malit na ta. Laina ni Eric oy. Gikalimtan ako niya nga iyang best friend. Pero, dili na pwede. Basta hindi, giatik-atik na ko niya. Be, naama ko'y makaon diri ang adako kaayo. Tanawon lang nato ni Ron. Pansino na lagi kuha na niya, amigo na lagi kuha na niya og usab. Hoy! Hoy, Eric oy, naunsa di ka dihin na lagi ka mamansin. Kinsa day na? Kana? Ambot, waman ko kailana. Nge, kalaina pud nimo Eric oy. Naka-eskwela lang gani kag kaisa, dili na ko nimo pansinon. Kato mo ning classmate ato na absinot. Saba dira, dili man ikaw akong best friend. Si Eric oy magud akong toyo, dili man gud ikaw. Ikaw ha, ilugan kayo kag amigo ha. Kung wala pa unta ka na kag amigo ni Eric oy, amigo pa unta ming duha karon. Tara, biyaan na to na, matakdan ba ta na? Hoy! Nagpunta day mo! Hoy! Dili lagi mo maniwog duha! Sa muka ni mo, uy, nag-study mi ba? Maog yun, pangitag lang amigo. Laina po ninyo oy! Kanang paapila na lang po ninyo be! Tara, mamaling ta. Hoy! Eric oy! Amigo nata ba? Oh! Inyo na ning duha oh! Ah! Makaon na! Ayaw, sigurad-sunod sa mga ba? Sa muka ni mo, uy. Eh di dili! Pugson man ang mga bata nga dili makigamigo na ko! Koy, wala kang iwaw. Tanihara kong kigutom, uy. Tara, resist na ta. Tara, dili na itong bag. Mag-resist na ta. Dili gyud mo makig-amigo na ko ha? Be! Kwaon ako na inyong bag! Be! Dili day mo mamansin ako ha? Sulod ako ni sa basurahan inyong hang bag! Be! Hilak-hilak din mo rong duharon. Atik-atik dahil mo gi-study ha. Wala na mo'y bag. Pareho na mong duha dili ka eskwela. Mudagan ako be para dili ko masakpan. Hala, Koy, asa tong bag? Kinsa may nagkuha ato, bay? Hala, kinsa may nagkuha na to tong bag? Maimbas gagawa ni mama. Kapag nalan pa ng lubot. Da, hilak lagi mo. Impasid mo ron sa inyong mama o papa. Wala na inyong bag.